Isikri ang pursali. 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 Isikri ang Yun na pa. Saan ni mga tawhan ng murag na nag-ampo niyo sa kuyuta? Tapos ka na halin mga tawhan na? Imuning kwaon? Imuning kawaton ang bato? Di gusto ko eh. Hindi. Tanaw ka magmaayo. Nangandam lang ko ba? Basig matagat yung bato ba? Maba. Mauni ang mga gamahanang bato. Ang mga bato, mauni ang gamahanang bato. Ug ato ning suwayan, ug unsa ka kusga ang gahom niini. Sige, Basdok! Sige, Basdok! Sawayan na to. Arma ako ang bato. Imuning kuhaon, unayon ko nimo. Dili, Basdok eh. Ngano? Ang ako lang baka naimudahan ang gumahan ng bato. Na. Sa di pa ang tanan, ato usa ning i-activate ang mga bato. Mau, Basdok? Saan mo mag-activate na? Simple kaayo. Ida kang pukuan rin. Nagtikitain. Agad magitan niya sa iyong nilaktan. Iyong nilaktan niya. ito ka na, oy. Huwag sa tayo. Ha? Huwag kita. Siyaran. Ay. Huwag naman sa kunin. Kung saan mata ni mahuman ani, oy? Sa natin ito ka na, oy. Uy. Ay, ayaw, sir, ha? Sir, May go, meron sa? nandot yung pistola. Ito, gibulan ko. Yung pistola. Naisilin siya. Ram, sir? Oo. Sorry, kuyawan ako. Ito ibutang. Pawit na. Dili. Pili mo mo, sir, oy. Batang namin ni mo, oy. Dili. Ari na kong tindong na ko sa harap. Try test ka? Test. Makatang na tayo, toy. Sige. Pagkapait kay napiit, pagkalisod kay napaod, pagkabutang na pulos utang. Taon lang kaming bating sakit kung sakitan, bating kalamig kung palamihan. Pagkapait kay napiit, pagkalisod kay napaod. Niya mong pagkabutang na pulos utang. Taon lang kami mubati ka sakit kung pasakitan. Mubati kalami kung palamian. Pagkapait kay napiit, pagkalisod kay napaod, pagkabutang na pulos utang. Taon lang kami mubati ka sakit kung sakitan. Taon lang kami mubati kalami kung palamian. Pagkapait kay napiit, pagkalisod kay napaod. Yung pagkabutang na pulos utang. Unsaon pag-activate tanawa? Tanawa ha? Sige, boss. Di ara. Di ara, mao kini makapa-activate sa ato ang mga bato. Di ara supa. Di gusto ko. Watsa kay atong usban. Atong usban. Di ara nga tuang gamanang batuog na activate na ang gahom. Kita ka ng mga buwa og ano na puti kaayo nga kanang lana. Mauni ang gingon na to pawil. Imo na ni. Gusto kang musuway sa bato. Kaluodan na, boss, oy. Gusto, kaluodan na. Ay, susuway ang bato. Kaliki ba yan ang gusto? Ano na? Naapay kuwang na ay usa ka orasyon nga wa nako mabuhat. Guniting bato. Ana, bukhara im kamot. Ibutang diha. Ana. Sa man, boss, Ay langas ha? Ay langas di. Ay langas. Sas, na inanong among gikuyog-kuyogan. Huwag ikabuslanan. Naluyan na magtutuyok ni kalibutan. Bitaw, napay nilaktan, murag itik kagibot-bot. Tarungan na ninyo.
Maglagot gani ko. Patapalungon tabog tagsa-tagsa ron. Ano ako minyo basulon? Ha? Kung sa inyong kinabuhi, ayaw ko basulan ninyo. Bagampo mo. Mintras nagtuyok pa ang kalibutan. Basit sunod buwan o simana. Tagaan ang tagmay kapalaran. Mao ba inunonan? Kung sa inununan ha? Sa pagturo nyo, kung nagway, nulingat, apit ako maliputol niyo buhanga mo. Pabusilo, tagin mo, kailan yung ulo, lagi ng bala. Ha? Naglagot ako yung buhanga mo. Kapuya na, Pep. Dito, sir. Ayaw yung pagkamatay, sir. Dako pa kay kagapuslanan sa kalibutan. Okay, war bagi makakuha si mga sir. Nga, mga on pa kitag binangkal, sir. Sir, pagkatinood lang, dako kay magkaloy ni mo, sir. Ito, sir. Kung mahiyahay mo ganin may sir, di kimi malimot ni mo. Sa taong nautangan na mong buot, sangko sa langit. Ang among kaluoy ni mo. Na, sir, tinood na, sir. Likod. Ha? Likod. Ay, kuning-kuning ka tilagay. Lord. Nanungo mo na ako? Nanungo ba mo na ako? Ikuyugata mo. Inyo pag ikugigingani? Huwag ninyo bilatian, God. Sos! Ano ha? Nagkataon ako pagpangga ninyo. Ay, nagkataon ako pagpangga ninyo. Inyo pag-isabaran na ako kasing-kasing. Ah! I was feeling insecure, but not happy anymore because of just a jealous guy. Kanta naman na, ay. Ay, di mo paghanin ako, bay. Ibahata mo, bay. Kasi gani tuod ko. Bol, ba't di rin, bol? Ay, katawa niya. Ikaw. Ikaw. Saban, magbugal-bugal gyapon muna ako. Ha? Tapsinga ko na yung dunggan. Bisag layo pa, igo. Sa iluwa lang yung taon, Mitya. Tawad namin ni kalibutan, buhi pa man na sir. Pero bang matay na mi, adi namin mo rin yun yung mong kinabuhi. Kapoy kayo, kapoy. Kasi rin nyo. Usap na yung kinabuhi. Lindeng. Mamao, sir. Ay. Balikatan yung kanta. Ha? Balikatan yung kanta. Ano balingaw ko? Barog sa to, sir. Balak ba sa title to? Tinog sa ta. Balak dan sayaw, sir. Oh, sayaw. Ganahan ka to, sir. Oh, maminaw ako. Ay magbubot. Gana ka, sir? Okay, pakpak ako. Pagkapait kay napiit, pagkalisod kay napaod, pagkaputang na punos utang. Tao lang kaming mabatik kasakit kon pasakitan. Kung palamian, tao lang kaming mabatik kalami kon palamian. Pagkapait, Kay napiit. pagkalisod, Kay napaod. di ba ka butang na punos utang. Tao na kami mabati ka sakit o pasakitan. Mabati kami kung palamian. Ay, sabay, sige, utang. Eh, undangan na. Utang. Pika-paik, puro sa utang. Samtang, wala utang na naman yung utang yung tanan ko. Sini kay una, sir. Lagot siya, pagkapaik, puro sa utang. Pagkapisot, puro sa utang. Ano sa manibos ay? Angas niyo! Kainit na rin mo! Ano sa manibos ay? Kumana sa manibos ay? Hoy! Gauna sa mamuli sa kong yuta. Kinsa man ang busdok? Ako'y bahala na. Nag-unsa mo di sa kong yuta. Pa-doktor-doktor ba ka? Kisa ka doktor di trigo ka? Hagbay naman itong namatay? Wala ka ba di kailan ako?
ako'y tag-iya aning nga gamhanang bato nga nakitaan sa imong kayutaan. Gusto kang masaksis gahom ni ini? Hala, himuon ti kang baki. Ya, tira. Saan mo lang bato ha? Bato sa lawis? Tanawa ha? Wagi ko kahapon na ta. Nya tangon ko sa ingkon. Awa ko na nat. Atay gina na ko ron. Atang lang dia. Wagi ka ko anda nya. Kung sa tingin magpupuno ba sangit man sa mo ko nga. Ganun ha. Matang dia ha. Matay ko sa iludaan himut kang baki. Sir. Pasensya na kayo, sir, ha? Na mo gumigi, eksperimentuhan nga bato ba, sir? Pasensya na kayo, sir? Mabitaw sir. Pasensya na kay sir. Tuong paggamhana ning batuha niya. Wa mo power sir. Labay nga na sir. Klaro ba to? Pasensya na kay sir. Kay sugo rin sa may atong bato. Gud nga na ako ni padadon. Nga ilmig dispensa rin. Ayo sir, saan na sir? Ha? Kari mo gamhanan. Ayop sir sir! Mau na ni Lutoy. Oy! Mau na ni. Mau na Ito itong ba nga pangandos dapat yung kinabuhi bili? ko. Durante ba kayo mo eh? Basta, murag mo naghatag ng Oh, dato sige ka pala. pala. Wagtang! Tanggi pa naman. Hello, uy. Tapos labo maling ko ang sulat hoy. Mo ni kaswaga na to, kinabuhi na to. Ano man ikaw sa lan? Hoy, sino pala sa inyo agtang? Ayaw mo kukuha kadili na. Gilak-gilak. Ay, sapa. Oo. Lolo. Kaya ginutihan gito eh. O sino ba to? Lo, taguan pa. So. Tatangay. Kaya durante. O sino ba to? Taguan pa. Ay, kumura buhay na pa pala to.